Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo mopatuman og full alert status sugod sa September 26 sa pagsugod na sa limitado nga pagpasud sa mga tawo sa tanang samang dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mga opisyal sa CCPO ug sa Cebu City Government nagtigom og gihan-ay ang protocol nga ipatuman sa mga sementeryo. Aniya ang report. Gituki sa kapulisan kauban ang mga opisyal sa syudad sa Sugbo o kabumbirohan ang protokol nga ilang ipatuman sa mga sementeryo. Sugod sa Setyembre 26 ipakatap na ang mga pulis o mga multiplier forces sa mga samaang diin na panglantawan nga mosugod na sa pagdagsa ang mga taong muduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Lakip sa moabag ang bag-ong recruit nga task force kasaligan o mga barangay tanon. Kini aron masiguro nga mapatuman ang maximum health protocol din sugod ining pitsaha, limitahan ngadto sa 30% ang makasulod sa mga samang ug limitado usab ang oras. Initially, we'll be creating or setting up sort of a multi-agency center from the city in the entrances of the cemeteries. So, not just police who will be manning the center, but all agencies available. Samtang ipadayag ni Kunsel Dave Tumulak nga dili mahitabo ang pagpasuga sa mga nitso sa mga samang base usab sa palisiya karon sa mga administrador sa mga samang. Giklaro sa kini nga gidili ang pagdala og pagkaon sa sulod sa samang ug dili usab ang pagpamaligya og pagkaon sa perimeter sa mga samang. I'd just like to clarify, as of this time, wala pa'y order ang mayor no pag-lift sa ato ang quarantine pass. So, still karon quarantine pass needed gihapon nga musud sa ato ang mga minteryo. No vending of or no selling of food inside and within the perimeter. So, mauna ang ato ang tan-awon nga mapatuman. Magmuntar usab og kahimanan sa pagdisinfect og ambulansya ang CDRRMO. Aside from ambulance, natay mga quick response nga ipang-deploy on sa mga dagko nga mga samang. Ang Cebu City Fire Department mopatuman usab og heightened alert atol nining mga adlaw. Fire Department, sir, ma'am, no, kay kuan na magpakandak mi og kuan safety inspection sa tanan natong kuan cemetery, labi na kanang mga dako nga sementeryo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.